Ano yun? Di lagi ko masukol eh, babae. Sukol, sukol! Gusto yun ni babae. Wala po tayo trabaho, aninak. Ako, standby. Ikaw, standby. Oh, Jud. Anong di man ka mo trabaho dito? Sa imong dating gitrabahoan? Pahawa, beta, no? Trabaho dito kay para naa kay madala dire kada hapon nya napong kay binulan. Gianak ra ko nimo para patarbahoon ko nimo. Ay dili man sa ingon nga. Dapat ikaw mo trabaho kay ko amahan, anak ra man. Dili man sa ingon nga ana, pero ingani magutong style ron nga sige tagtambay duha wa tay kwarta. O mangita ko trabaho, pangita pag trabaho dili kay ako. Dili man kay ikaw may baskog. Baskog man kaglawas kay sa ako di ikaw ang mo trabaho. Dili man. Kay ako sa una Ikaw may amahan dapat nangita kag kanunong tuloy sa balay, di wa tay kanunong diri. dili kay ako sa una nabuktot na kog trabaho para lang mabuhi mo. Karon kamo na poy trabaho para mabuhi ko. Ug wa ti kag ipakaon sa una, mabuhi ka karon mudako nang lawas nimo. Di ba di mo dako imong lawas. Unya wala po ka sa libutan ug wala ko so karon kay pareha man tatambay, nya kamot ka nga makatrabaho ka atong dati nimong gitrabahoan sa una. Itong pinakauna nimong trabaho ba, balik dito. Pahawa ba ako dito no kay Di nagistorya naman nga to. Istorya namin nga kuan. Balikon ko. Oh, kinahanglan daw siya kuan ron. Katabang mo tong kuan ti ka kay tambay man pug ka. Tambay ra man tang duha. Balik na ito kuan trabaho. tanaw na nako. Kapoy kasi trabaho pa oy. Ay makaya lagi nimo na. Dako naman ka. Sige kasaban dito. Di magod pa. Isog kitong amuha pa ba? Ting isuga pa. Ah, wala ras ka isog na ako imong amo eh. Kahambog ba nimo pa oy? Mura pug kag kasukol. Ug hulga-hulgaon gyud ka diha. Ani diri? Ay pakuan na amo nito kan sa kuha. Sige, tuwa dito kay nakita mi gahapon padtuon daw ka. Karon dayon? Oh, Nagistorya naman ka mo. oh nagistorya na mi. Oh, sige mato sa ko dito. Oh, sige. I-remit niya imong sweldo sa kuha ha. Ay kalimot. Paliti kog tawas kay baho na kay akong ilok. Ah, wa pa kita katrabaho, remit na dayon. Ayo. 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 Oy, ayun na ka direk. Ay, Istorya mo papagapon? giginan kang papa nimo. Oh. Ayo kay nanay jud ka. Isa ba yung papa day nimo? Balikon daw ko diri ba kay. Wait, may bugas ka dito. Uy, papuan ni mo sina busoy. Unsa na yung iski gibutang? Sa meaning ana. Kumpiyansa na. Unsa na yung meaning ana iski? Siga kanonay. Kapag kuan-kuan sa rin. Man, basig mo undang na pug ka. Adi ko mondang na. Unsa yung mga kandiday, mga trabaho na pod. Dahil ana ko trabaho nako nang dili na pang babae. Daghan yapon. Saan? Pangbalay. Pambalay. Oko pang babae yapon. Kanang pang bugat na pang trabaho na. Wala ko'y bugad ka trabaho diri puros ragaan. Bugat ba? Beruan mo kuan, bantayan nimo tong bata. Ah, bata, nanay ka anak day. Na ako'y bata diya bago. Kuh, Isa ka bulan pa na. Balay nga trabaho ba, pang balay. gaana pa ng trabaho. Ay, ang pang bugat mga trabaho ba, panlalaki. Ay, mo abot ra na si ma. Sige na, sugod na. Bata ra? Sige na diya, ay pus kalat kay nang sulod diya. Na pila na binulan nato diya. Ay, basta trabaho na ako na bala. Di ko mo trabaho, bisin. Gamay kay binulan, man di ko ni mo sultihan. Unsa mo trabaho ka dili? Trabaho man ko. Pagka ka sa trabaho, mangita na kag sweldo. Pag kuan dito, ati manang bata ha. Oh. Matay kag papiyang na. Bus. Ah, bata gibutang. Naas kaban ba? Uk ba tong kaban? Na dito kung kita kluban. Nasa kaban? Oh. Few moments later. Okay na, boss. Gibutan ako sa kaang. Unsa gibutang nimo sa kaang? Imong anak. Ang bata? Oh. Kanong sa kaang man nimo gibutang? Sa kaban man mo Na gibutang. may sako diha nga daghan kaayo. Gisulod unta nimo sako. Ah, sa kaang ako gibutang. Ah, okay na to. Dalhin ra ko to niya. Paglungag dito. Saka. Nang ayo ko sa motor. Few moments later.
Asa naman pong kuan ani eh. Bus. May gibutang bugas. Na dito sa bulsa ba? Kuuta to akong bulsa nga pantalon nang gisangit nga pantalon diha. Na Sunod. ditong bugas ka pagdali. Gutom kayo. Few moments later. Bus, luto na. Ang kanon. Luto na. Luto na hugasin sa tong mga plato kay daghang kay hugason diha. Plato? Nakaw. Few moments later. Bus. Asa mga plato ito? Wala may mga plato ito butang. Na dito ba? Kuuta ra ko tong bag nasa akong bag na gisulod nako sa wallet nako tong black wallet. Lakaw. Ang plato? Oh, na ditong mga plato. Apoy. Bus, suba na. Kuwasa ko tong susi aning motor kay kaning testingan ako ni Pandar lakaw. Pwede sa motor? Oh, lakaw. Dali. Bus. Wala man itong susi. Ha? Wala itong susi. Nara man diring susi. So ko man kunin mo nga ako ang susi ito. Kumusta man kalakiyan eh. Nara man dai diring susi. Wala yung susi dahil man kay ayo eh. Muli na lang ko eh. Bay! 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 Paano ni uli unta kong anak bay? Naghilat man itong anak bay ni uli sa balay. Yun sana ito ni mo diri bay. Siya na may niuli. Ako naman itong gipatrabaho diha. Naluoy ko ba kay naghilak. Nangita na itong kwarta niya man. Naghilak kinuha ni uli. Ay kung sabok-sabok ka diri kay nagkuhan ko sa kong bulak. Diba? Kuha lang. Huwag yun sa niyo pag trato tong akong anak diri. Gipahugas raman ko tong plato, gipalungag. Kunya anong nihilak mo to? Siya pa yung hilaka. Ang mo to giun sa to nimo diri. Unsa ka tinuod tong yang giingon nga ang plato nas pitaka. Tapos pitaka na akong ginabutang na akong mga plato. Sa kuya mo ang pitaka nimo nga mabot nyan magplato. Akong gisugo siya, gipalungag pa. Gilungag ra. Gipaspasan man dan mugsugo diri. Ana siya. Lang natural man kay nagtrabaho man siya. Hinahinayon na tayo mugsugo diri bay para di mo hilak. Di kay gipatarbaho man gud ko to diri para makakwarta ba nya gingana nimo. Ay pag ingana bay kay parihar ba ta tao. Kung gipatrabaho diri ba para imong sugo-sugoon. Uli ra ko dito kay kung manarbaho kay ng tao dapat na gid ay trabaho. Unsa man kuan mo bay ha? Pakita na pud kanay mong lawas mo ra. Tarong-tarong ako ha. Kay gusto nimo. Unsa man pud ay gusto gyud nimo? Anong ingana mang imbatasan? Di man ko masukol nimo. Ano gyud? Di lagi ko masukol nimo bay. Sukol! Gusto gyud nimo. Run. Run. Wala may bugas ba? Pwede mo balik naman. Bali naman noong ka nga. Baka man ka nga trabaho. Ay, katawa oh. Puta na ko ka. Sige pa tani. Ay, nagsalong ka ba? Sige. Cut. Oh, pwede lang. Nasa malay. Ingnan ako. Galing harap ko na ingnan ba? Anong niuli unta kong anak bay? Ang lawas mo. Tarong-tarong ako ha. Kung gusto nimo.
Pagsikat.